bro, oy. Matay buang nga J-Pax bro. Gilibak ka dito. Unsa man yung Glipax ko? Ang imo ko nung naong, muna ko nag-unggoy. Buang ka baro Glipax. Ka dito. Yamat ning bataan eh. Ato ako nung. Buang, hey, Glipax. Ah, Ay, bro. Ikaw ba kita suod nga dugay na amigo? Anong nabim ko ka nga akong naong ragonggoy? Ay, ano ba yan bro? Ay, pag na bro, suod kita nga close niya, mag-imo kong inanaon. Usa day mo. So, nanabim ko ka dito sa mga tao nga akong naong ragonggoy. Atayo, gibota. Kasi istorya siya. Nalabi ko ka bro. Pagtukan na lang sinol bro. Inana bro, ikaw. Sige, sumayor ni pakihan kita mo duwa. Ikaw, kung pakiyag, nanabim ko akong naong Sakta ragonggoy. pa nang isiya. Bata, try do gibota. Inana bro, masakit na siya bro. Atayo, bata dili mo ganda inanagod. Kunya Rabi, let me explain ba. Unsa man yung ikuan eh? Explain ba? Ato sa ning istorya. Andi kay maglargo-largo magkuan. May sakit na skuha pras kuha, sakit kayo. Ang pong RJ kay kananingon ko si muha nga imuha ko nung naong marag unggoy. Sayop na Bert. Unsa man yung Tingnan ingon mo, eh? oh, ang sa kong gingon sa ilaha dito, ang silang RJ nga ang unggoy pareha ni Mugnaw. Oh, di ba? Oh, wait, naro. Nasayop lang ko pag-intindi bro. Sayop ka, intindi mo ko ang ka. Una pakyo doon. Sorry kay Pugaw. Okay na go.